guys! Welcome back to my YouTube channel. As you can see, English to. Kaliligo ko lang, katatapos ko lang maligo, then dito ako sa kwarto kasi kanina naglinis ng bahay. Naglinis sa baba, naglinis ako dito sa aming kwarto kung saan kami natutulog. Then, naisipan kong magro-room tour ako kung saan kami natutulog, kung saan yung mga gamit namin nakalagay. And then, nandito ako sa kwarto. So, guys, mag-start na ko sa akong room tour. Charot. So, Tagalog, Bisaya lang niya, kay Bisaya man kong dako, then kabalo po ko mag-Tagalog. So, para lang masabtan. So, mo ni ang portahan. Ang color sa mong kwarto is pink. Since ganahan ko pink, then ang alkuba, ang color is blue combination. So, first, mo nang portahan, mo kini inyong unang makita dire. Mga gamit, ang mga dulaan na siya ni Kian sa akong anak. Hilig manggugay na siya og kuan kaning tawag mga remote control nga dulaan. Mao na yung mga dulaan dira, then Durabox nga kagubaon, pero mapuslan pa na dira ang mga sanina ni Kia nakabutang. Ano yung mga dulaan. Then next is kung asa miga higda. Tanawan ninyo ay nalang ninyo lang tawa ang kanang unlan ug ang habol, pero bag-o gyud na siyang laba. Mao na among higdaanan. Among katre. Excuse lang day ko sa among bedsheet no nga wa pa mong ko kalaba, tanawa medyo wa siya giabot dire kay gisi. So diha lang sa temporary, ilisa na nako ka. Then next is pag makita nimo ang cat rate, dikit-dikit ra man gud ni among kuan diri mga gamit. So nanay cat rate, di na mi mahigda kaming tulo ni Kian, ako og si Jacob. Next is makita nimo ang halasulaw siya. Ang kaning gipalit na ko sa Shopee. Kaning ambot singalan ana. Then si picture ni Kian. Akong mini altar. Isabi kay medyo nget-nget. Akong mini altar. Si Kian og wala pa na ako na tao di ay ang among smart LED giatot abog kaayo, wala pa na mo na taod. Itauray pa na. So nadira ang mga panlakaw nga sa nina ni Kian. Next, balhin ta diri sa akong computer table. Charat. Makita ninyo diri. Makita ninyo na ako. Na si Kian atong baby pa. Ako, Si Kian atong ni-graduate. Picture sa akong ugangan og nilang grandma o grandpa. Ug dili mawala ang akong idol, si Zainab Haraki. Display gina siya per medera. Picture din namo sa katong mga kauban ako sa 4-piece. Then kani, char lang, napalit na ko sa online sa Shopee. Ngit siya. Then diri nga portion, adiri ako mga quote, fall in love, difficult roads often lead to beautiful destination. Charat. Then na ako diri, be mine. O katong akong picture sa nagpining me. And then, family picture namo, katong nag-adto mi sa McDo sa El Salvador. Then, katong last birthday ni Atoy, last January. So you can see, English na po to. Mo ni akong computer table. Then, pag open niyo sa laptop, wait lang. Pag open niyo sa laptop,
Tanawan ninyo kinsay naka home screen. Mao na siya akong computer table. Dira ko mag-edit, char. Pilingon kayo. Graduate na gyud. Tarang! Makita ninyo kung kinsa akong kuan. Wallpapers akong laptop. Diba? Di basta-basta. Ako yun na siyang gi-idolize. So, diha sa ka. So, since natay computer table, naputay bangko. Diba? Naara ang bangko. Charot. Gihaniga na itong tagbenching ko nga. Okay. Para natay saktong lingkuranan. Naday ko'y basurahan dira, oh. Basurahan. Next is ang diri dapit. Ako ang ring light. Di po magpapildi. Napog ko'y ring light. So, ang tapad sa ring light, diri na to. Char. Hi! Charot lang. Di ka kaingon na ako'y vanity. Siyempre, daog sa raffles. Nag-appeal day ko og kuan raffle, then nakadaog ko. Mana siya o katong vanity nga white. Na siya bangko, pero ako lang sa siyang gibutangan og kaning kuan. Bag sa laptop. Mao ni ang mga sulod. Charot. First, mga guba nga cellphone. Second is mga turban ako. And third is mga guba nga mga relo. Dira ragi pambutang. O kaning dako is na mga documents dira. Kinahanglan itago. Diba? Then, mo ni siya. Kita ninyo na Rexona, na Maxipil. O di magpapildi akong kuan. Rejuvenating nga kuan. Beauty wise. Mao na. Katong trophy din ni Kian, naka 4th runner-up siya. Then, katong gi-order na ko sa Shopee, nga butangan mga aritis. Isa ra taon kabuk na bilin nga lip tint. Hi! Cute kaayo, guys. Then, ang atong vanity, guys, maabri-abri pud na. Char! Johnson, di magpapildi og ang Bex. Diba? Next is, di mo kaingon. Nagyapon ko yung nadaogan sa raffle. Kadaog yapon ko. Charang! Daog yapon ako ng Michael Kors nga relo. Diba? Bongga kaayo. Next! Makita ni mo diri is, unsa man. Cute kaayo sa Shopee yapon ako na order. Butanganan na siya sapatos na mo. Charang! Nara. Arsa, dagang kaayo. Sapatos, sandal, bisag unsa. Mao na siya. Dire ra gyapon. Mao na siya ang portion dira. Butangan nagsapatos, vanity, ring light, computer table, mao na siya. Next is kung asa nabutang ang among mga sanina. Charot. Hi! Nami kabine, kaning aparador. Aparador na lang. Aparador mo po na siya. Pabrihan na to ha, wala. Pasensyahe kay gubot gid kayo, oh. Gubot kaayo. Wa ka pamilo. Gubot kaayo. Sanina na mo na dira panlakaw. Nara din diri ako mga hinanger. Mga hinanger. Dagang sanina sa ukay-ukay. Kani akong sanina is kuan. Ukay-ukay gyapon ihatag ng taning inday pero akong gikuha, akong gilabhan. Then next is na electric fan. Na katong basket, na bangko nga butanganan sa kaning tualyang basa og akong bulingon isa ka bakat Ginoo ko. Wa pa ko nahuman. Napay sa silong. Then ang akong isa pa ka samin, dagan kay kog samin diri kuan sa nako ning nakabitay nga kuan. Just diba inyong manenay.
Murag correct. Nice kaayo. So, maura na siyang sulod. Actually, maura na siyang sulod sa among kwarto. Dili kay daghang gamit. Kay gamay naman pud mi gamit. Di ako ga kuan. Di ako banda ga edit, ga upload. Then among higdaanan. Dilaan kiyan. So maura na siya, guys. Yay, murag correct. Nice kaayo. Mao na siya among Ginoo ko tanawa o nakita gina kong tiilog ang gisi nga bedsheet. Bahala na. Hi. Guys, nakita ninyo unsay sulod sa among kwarto. Di ba? Gitinagsa ginako. Wala na nako kay gikuan ang mga sulod kay di man pud to mga importante pero ang mga major lang ang mga gamit na adera. Kasagara ang gamit diri is gikan sa Shopee, na order sa Shopee. Mga barato ra gud. Samot na kanang naay ka ng free shipping. So, nako karon diri gikan ko nan limpyo. Haray-haray lang sa dayon paghuman. Ay di ay magdigamo pa day kukting panyud to na pod. So dinhira ko taman unta nalingaw mo sa akong pagtour. Then guys, ayaw mo kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, Oro Torreon Vlog. Please subscribe kay giabot na ba ko 100 subscribers. Unta nalingaw mo. Thank you. Salamat. Please like, share, and subscribe. Salamat kaayo. Bye-bye.